Okay, pinagbayra si Archbishop Martis at Mentomoan, reaksyon no, labang sa pagbawi sa katulad mga religious gatherings. Archbishop, say reaction ni mga Archbishop. Nasagmuyo tungod kay murag ang value sa atong gobyerno murag dili maayo. Kay ila pa mang tagaan og kining dakong importansya kining pogo, kining bahin sa pagsugal nga pwedeng mo operate pero ang mga misa dili pwede nga pareha man gihapon na mangyapon ang presensya sa katawhan. Ang value sa atong gobyerno murag dili gyud pang Ginoo, murag para sa mga gambling nga mao'y magdala sa kadautan sa mga linghod nga huna-huna sa atong mga batan-on. Hinauton ta nga mausab ang ilang panghuna-huna kung ilang gihunong ang mass gathering para sa misa, wala tan ila tagaig og higayon pod ang pogo nga mo-operate tungod kay kana sukwahi kana sa kining pro-God o kining value sa atong gobyerno tungod kay magtagaan man nila dako nga importansya ang sugal nya dili ang religious aspect. Murag muna nahibulong ko o nakapangutana unsa na bagay ay ang value sa atong mga katawhan nga naa sa gobyerno. Ligdong mga sila pero ang ilang gipakita nga ilang giuyunan ang sugal, wala sila magpakita nga sila makidyosnon. Unya nagpakita hinon sila nga sila mga tao nga pro gambling unya dili pro God. Simula to, Archbishop, pwede raw ta kung tunay simba, kung social distancing na yun, face mask. Mao man gyud ng atong reglamento karon kay mo man gitawag og mura man new normal. Ang simbahan, dako man ang simbahan, dako nya do naman gyud mo accommodate man gyud na og pila ka mga libo. Pero kung dunay misa unta, amo naman tong gihanay nga mga 200 ay makasulod sa katedral sa Metropolitan Cathedral sa Osamis. Tungod kay doon naman gyoy proper distancing, 2 meters gyud. Nya wear mask, nya doon na gyoy kining pagpanghugas sa alcohol. Amo naman ang gibansay. Nya mao na nga nahibuong lang ko nganong gibakwi. Usbon ko ang value sa atong gobyerno dili pro God, ang ilang value pro gambling nga maoy mudaot sa ato nga katilingban. Tungod kay kung naagali ang gambling, naapod ang uban nga mga bisyo, naapod ang inom, naapod unya ang drugs, naapod ang uban nga mga dautan. Gani, sayod man ta ba? Nga daghan magayong prostitusyon nga nahitabo sa pogo. Pero murag gusto sila nga okay lang ang prostitusyon, okay lang ang gambling, okay lang nga madaot ang value sa atong mga kabatan-unan basta magpadayon ang ilang sugal ug dili ang para sa Ginoo. Muna nga di gyud maayo ang ilang gihimo. Bishop, taliwala kaini na mo gid ang naanda ninyo nga pagbisa kay sa una patulungan nun. Pero kung dili mapugnan ang tao nga doon lagi mo apil sa misa sa simbahan, pugnan ka nato sila nga makasunod. Ang kuan gyud namo ana nga as much as possible kinahanglan gyud nga ang pari lang unya doon natin mga 5 o 10 ka mga tao nga mosimba. Dili gyud daghan kay doon namang gyud ang sa misa doon namang gyud mo apil. Pero dili lang kanang daghan gyud kaayo. Okay. Nakita karon nga tanan nga mga simbahan naapektuhan. But despite nga ang simbahan nalingkamo sa bisan unsang pamagi nga makapadayon sa pag-awag sa mga tao nga mosimba, magpadayon sa pag-ampo binabida sa sitwasyon karon. Kung sa'yo nakita nimo evaluation since March 18 until karon sa pagtuo pagkamatuon sa ating mga matuon. Una sa tanan ako kanang kuan. Atong una on the side of the church, we keep on inviting people to come to the church. Karon na lagi kay mahadlok man noon mi kun ang mga tao magpadulong na sa simbahan. Kay kuyawan mi kay lagi ginadili man sa gobyerno. Pero na makay separation of church and state. Asa naman ron ni ang balaod sa separation of church and state? Anyway, it is debatable. In fact, doon na may mga obispo
sa lain nga mga nasod nga misupak yun sa kabubuton sa gobyerno. Pero kining pirmero murag nindot kaayo ako nabantayan nga nakita nga kanang dina sa mga Facebook nag-awhag nga magbantay gyud ta, magmisa ta, magampo. Pero towards the end karong mga kining last week of April ug hangtod karon murag gamay na malang ang kining gipamutang nga magampo ta sa mga Facebook. Murag napulan baka ang mga tao niining magtan-aw lag Facebook. Basta murag nakuyawan ko sa epekto niini din na sa spirituality sa atong mga katawhan. Ang new normal karon masimanan mga kagaling na mga simbahan. Kung wala ka ani. Nabalaka gyud ta ani tungod kay ang importante tungod kay ang new normal mao man no wearing mask, unya distancing, unya with alcohol gyud. Nabalaka ako tungod kay kanang murag mao nya ni ang pamaagi nga murag adi lang sa tamo adto, murag mabugnaw sila nga muadto sa simbahan ug magampo tungod kay doon na may mga reglamento nga lagi new normal nga kining proper distancing unya murag gilimitahan pod ang muadto sa simbahan. Nga murag kuyaw tingalig kanabang pamaagi murag akong nakita ba nga kini na hinuon mao noy kadaugan ni Satanas imbis kadaugan sa Ginoo. Pero padayon gyud ta ang ako gyud awhag mao nga mahugot gyud ta sa tong pagtuo nga dili gyud ta mobiya sa Ginoo tungod kay kining tanan lumalabay man lamang. Pero ako gang awhagon ang gobyerno nga where is your value? You have to be pro God and not pro gambling. Kay ang pogo inyo mang gipadayon, pero ang pagmisa ug uban nga mga religious gathering inyo nga gibawalan. Asa man ang inyong pagtudlo sa values sa mga bata nga kita magsigita og isulti nga ang values gyud ato gyud nga itudlo sa mga kabataan aron ang mga sunod nato nga mga henerasyon mao gyud ang mugambalay ug maanindot nga katilingban. Pero kung ang atong katilingban atong gisugdan og gining gambling unsa imong mahuna-huna ana tingali we are now leading to destruction. Dili ka maghatag og sulat kamiyo ang CBCP ngadto sa Interagency Task Force o mismo sa atong presidente in relation sa atong extension of general community quarantine. Gihisgutan dili natin kanang ang CBCP pod na ning kamot mangyod pero doon na mami-meeting nga ipaagi sa kining teleconference nya akong paningkamutan po kay dira ba ko kibalo gyud na magpatudlo lang ko sa mga kaparian pero doon nami before May 20 daw doon na daw teleconference o earlier maybe next week tingali o May 4 or May inana basta tagaan akong abiso nga doon ay teleconference. Kasi observation nilo sa mga matuhong sa Easton Bishop, hindi atong sitwasyon sa Baltarong in relation to joining or attending religious events. Dili pa kay ko kasultig unsa gyud tungod kay tingali naa gyapon ang pagpangandoy nga moapil sa misa, naa gyud ang desire nana pero ato gining makita tingali kun kanang doon na tingali survey o unsa pa din na. Pero di man nato mahimo tungod kay di man ta pwede nga maglakaw-lakaw. In relation ni Bishop, sa imong panuwagan sa mga lideres kung sa atong katawhan nga matuuhan sa Misamis Occidental. Una sa tanan sa atong mga leaders ato gyud tingali nga kanabang litas be lenient to religious gatherings. Tungod kay kung kita permitang mo ingon nga God first in everything pero wala man mahitukma ang nahimo karon sa ato nga national government kaya ang ilang gitugutan mao may noon ang gambling ang pogo mo tingali nga akong panawagan mao nga kanabalitas be tolerant to the religious gathering provided they are observing distance wearing mask unya naa gyud ang paghunaw sa alcohol unya ngadto sa atong mga leaders importante kayo ang Ginoo kung kita mituo nga ang tanan mahimo lamang kung ang sinugdanan ug ang sukaranan niining atong gipanghimo mao ang Ginoo. Kung mituo ta nga ang Ginoo mao gyud ang tanan, ato siyang buhaton nga first he is the priority in our life.
Unya ikaduha para sa atong mga katawhan, hinaut unta nga dili gyud ta mawagtangan sa atong pagtuo. Magpadayon ta sa hugot nga pagtuo, labi na gyud ang mga batan-on tungod kay kamuman ang ugma sa katilingban sa simbahan, dili gyud kamo mawad-an sa inyong pagtuo, unya magpadayon kita sa pag-ampog pangamuyo ug moila nga ang Ginoo mao ang sinugdanan sa tanan. God first in everything.